DILG Secretary Benjamin Abalos ug National Bureau of Investigation nanginlabot na sa isyu sa gingong hazing sa 8 ka BFP trainees. Ano ang detalye? Personal nga gibisita ni DILG Secretary Abalos ang Tacloban City karong adlaw. Sa iyang pagbisita, iyang gimando nga imbestigahan ang matud pa hazing sa 8 ka trainees sa Bureau of Fire Protection Region 8 kinsa nadangat sa Tambalanan. Kuyog ang mga agent sa National Bureau of Investigation midiretso sa Abalos sa ospital diin kasamtangang nakakonfine ang usa sa mga trainee. Kagahapon na-discharge ang laing unom ka mga trainee. Personal nga na istorya sa DILG Secretary si John Allen Ferreras kinsa usa ka registered nurse. Wala gibutiag ni Secretary Abalos ang detalye sa iyang pakikinabi kang Ferreras. Apan, gipahibaw ni Abalos nga iyang gimanduan ang NBI-8 nga humanon sa daling panahon ang investigasyon sa insidente. Gusto ko lang malaman kung ano nangyari dito, anong dapat aksyon na gawin, kung dapat makasuhan o hindi, how we improve the system na hindi na dapat maulit ito mas kanino. Gipasalig sa DILG Secretary nga heads will roll kung mapamatud-an nga adunay nahitabong kalapasan. Upat ka adlaw human sugdi ang BFP training ni adtong July 1. Gida ang 8 ka trainee sa ospital tungod sa kidney problem. BFP 8 Regional Director Colonel Rodolfo Dinaga hug tanong mihimakak sa pasangil. Yes, we are open to an investigation at ang findings, may findings naman yung ating mga medical doctors kasi hindi pagpasok nila yan doon sa hospital, they will be checked by the respective attending physician. Gibarugan sa BFP official nga ang ilang training nahasubay sa program of instructions gikan sa ilang uluhang buhatan. Oba ni Rod Prado o Glance Gabutin, Chelo Valiana, Balitang Bista.